Ako na problema kung nasa na makakita sa taon nga laya atong amigo nagtinga. Dili na siya maimutang magsakit niyang dugyan kay dugay na daw siyang wana karapa pam pam rapa pam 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 rapa papa pam pam. Dako iyang isiabot sa dalong dan rapa pam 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 rapa papa pam pam. Lamig kay natural gikas kinaiyan ingon sila krisis di na tinuod ang tinuodan na isa pa nakabungtod lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa doo abang tilang gamay tadayon na ang tulor rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isiabot sa dalong dan rapa pam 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 rapa papa pam pam lambi ang natural gikas kinaiyan. Nganong gihatag man sa atong amahan gipatubo ang tanong para sa ato ang tanan pero inyong gibabagan inyong gibawalan kay inyong gikaon bato amo ang kayutan rapa pam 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 rapa papa pam pam dako iyang isiabot sa dalunggan rapa pam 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 rapa papa pam pam lambi ang natural gikas kinaiyahan rapa pam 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 rapa papa pam pam dako iyang isiabot sa dalunggan rapa pam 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 rapa papa pam pam lambi ang natural gikas kinaiyahan wow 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 rapidu-pidu wow oh nganong gihatag man sa atong amahan gipatubo ang tanong para sa ato ang tanan pero inyong gibabagan inyong gibawalan kay inyong gikaon bato amo kayutan